The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. So then, just as you received the Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in Him, rooted and built up in Him, strengthened in the faith as you were taught, and overflowing with thankfulness. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. Behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor a thirst for water, but of hearing the words of the Lord. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace, they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. But be ye doers of the word, not hearers only, deceiving yourselves. My people who are called by my name, humble themselves, and pray and seek my face, and turn from their wicked ways. Then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. Blessed is the man who does not walk in the counsel of the wicked, or stand in the way of sinners, or sit in the seat of mockers. But his delight is in the law of the Lord, and on his law he meditates day and night. He is like a tree planted by the streams of water, which yields its fruit in season, and whose leaf does not wither. Whatever he does prospers. Not so the wicked. They are like chaff that the wind blows away. Therefore, the wicked will not stand in the judgment, nor sinners in the assembly of the righteous. For the Lord watches over the way of the righteous, but the way of the wicked will perish. Life is a vapor that appears for a little time and then vanishes away. Do not boast about tomorrow, for you do not know what a day may bring forth. Job 1:21 says, Naked came I out of my mother's womb, and naked shall I return thither. The Lord gave, and the Lord hath taken away. Blessed be the name of the Lord. Lord, make me to know my end, and what is the measure of my days. One life for Christ is all I have. One life for Him so dear. One life for doing all I can with every passing year. It's not how long you live that counts, but how you live. Sa dili pa kita magkapadayon sa pagtuon sa purong sa Diyos din ng adlaw, gikinahanglan nga mangandam kita sa itong kaugalingon, ingon nga mga Kristohanon, pinagis paggamit sa prinsipyo sa 1 John 1:9, which says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. O alang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan, tumuo ka kang Ginoong Hesus, ug ikaw maluwas. Busa sa hilom, mag-andam ta sa itong kaugalingon. Let us pray. Amahan mo nga langit no, nagapasalamat kami kanimo. Nininglay no sa mga higayon, kaya mong gihatag ka na mo, Diyos. Laing kahigayunan sa pagpadayon, sa pagtuon sa imong balang pulong. Mani kami ning adlaw, Diyos, tangtang ang mga babag nga niya sa mga unahon aron kami makadupot lamang sa pagpunting sa among huna-huna diyan sa imong igatudlo ka namo ning adlaw.
Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw kaninyong tanan, mga suki, mga higala, mga igsuon diha ni Kristo. Padayon na sab kita sa atong paghisgot ni ining topic nga taud-taud na natong giduputan, the dynamic spiritual life of believers. Ang mabulukon, kulbahinam, makusganon, meaning naay kusog diha. It's dynamic, you see. O it's a thrilling, adventurous, sophisticated, unique, o fantastic nga panginabuhing Kristohanon. Okay? So karon padayon ta. Alang ka natong mga magtotoo, gikinahanglan nga atong hinumduman ang doktrina of life beyond gnosis. We are supposed to be in this position. By this time, I presume nga ikaw nga nagapadayon sa pag gunit gyud sa doktrina o imo nagyong gigamit sa mga alandang kasinatian sa kinabuhi in your experience in life. So, we are supposed to live now the life beyond gnosis, kining dynamic spiritual life. Okay? Apanti man ano sab nato nga ang gnosis why unsa validity sa atong espirituhanong kinabuhi. Wala ka na kagamitan, why kapuslanan. Gikinahanglan nga kining doktrina nga atong ipangtun-an, ato kining tuuhan, atong dawaton, atong hangpon. I hope mo dawat ka ng maong binisayang pulo nga hangpon. Muhangop ba? Mala pareha gud ang bata nga may nangop magkita nimo nga ginikanan, may nangop. So mo na ako gigamit ng pulo nga hangpon. Okay? Nga ang doktrina atong gitunan nga sama nini karon atong gisugutan nga mga pagtuluran gikan sa Biblia. Kini gikinahanglan ang atong pagtuo nini, pagtuo, pagdawat, paghangop nini aron kini magamit. You see? Balik-balik ko na ni aron din na gini makalimtan nimo nga why butang ni kalibutan na nga imong magamit nga wala mo may bawi. Gusto? Simple logic. Dili ka makagamit sa kabutang nga wala mo mailhi. You have to be familiar with that thing. You have to know about that thing in order for you to be able to enjoy in using it. Mao po ang doktrina. Kaya kung dili nimo tuuhan, kana man ang process. Actually, this is the simplest explanation to you about this metabolization thing. Nga akong gigamit ng pulong binisaya nga galing, nga galingon. You see? Ang galingon ni sa Espiritu Santo, dili na imong buhat. Ang pagaling sa pulong sa Dios, buhat na si Espiritu Santo. O maghuwat na ng Espiritu Santo kung ikaw mo tuo na. Para okay, mahimong magtuon ka sa pulong sa Diyos, tibuok adlaw. Okay? Apan, wa man nimo tuuhi, wa nimo dawata, sige lang kag tuon. Kutob na si unsa. Manigingan academic knowledge, tawhanon, nga kasayuran nga sama sa imong na katunan diya sa mga eskwelahan, mga universidad. That is academic knowledge. Why kapuslanan sa imong espirituhanong kinabuhi? Wala. It has no spiritual validity or value. Not until imo ka ng dawaton, tuuhan, hangpon, og diha pa mulihok ang Espiritu Santo sa pagbalhin na gikan sa nga bahin sa imong unsa left lobe, sa imong kalag, o ibalhin niya dito sa tuong bahin, the right lobe, nga mao na ang doer lobe, tigbuhat nga bahin. Ang left lobe,
tigdungog, tigsabot lang. Kasabot ka? Sumo ng Espiritu Santo mo lihok sa iya kanang ministeryo, his ministry. Iyang balhinon o kana, automatic man. Balhinon ka na o naanay mahimo na ka na nimong gamiton because it's already in the launching pad sa paggamit nimo niya na ngadto sa experiences kinabuhi. Applying them to experience in life. Ug makita nimo ang resulta niya na. Unsa ka epektibo, unsa ka klaro, ka tinaw di ay sa unsa sa pulong sa Dios ang kamatuoran. Ug mao nga excuse me kay doon na sa tay caller dire og ato kining okay padayon kita kay so mao kining atong giingon nga ang Bible doctrine nga dili ma-metabolize, dili wa tuuhi wa duwata, mao na ginganlan og gnosis doctrine lang. See? Ang Bible doctrine not metabolized. May I explain this in English? Bible doctrine not metabolized, meaning God, the Holy Spirit, cannot metabolize it due to the believer's negative volition to believe the Bible doctrine understood, wa kini espirituhanong validity. Way kapuslanan sa imong Kristiyanong pagkinabuhi. Wala. Mahimura na nimong dihara kutob sa imong panumduman apan wa ka na lagi maunsa metabolize. So mahimo gani imo nang unsa sabuag sa uban, explicar ka dito, magtudlo ka dito, bilib ang mga tao nimo, kuyawan ni siya. Apan tawahanon ng tanan. Way kapuslanan sa espirituanong in the spiritual realm. Kasabot ka? So, kutob na sa unsa. Himong kahibalo. Wa mahimong kaalam. You see the difference? Knowledge is different from wisdom. Ang knowledge atong gihubad sa Bisaya nga kahibalo. Kahibaw. Kasayuran. Apan ang right lobe mo na unsa. Kaalam, wisdom, ug maor kana ang magamit nato sa atong kinabuhing Kristohanon. So, ang usa ka gnosis believer, okay? Ato lang ning tawgon siya gnosis believer kay kutob ra man lagi siya sa kahibalo. Gnosis believer. Ang usa ka gnosis believer is not able to live the unique spiritual life. Dili. Nugon god pagkanugon gyud. He's just wasting his time. Kaya man lagi niya dawata, man niya tuuhi. So that believer cannot experience the dynamism of the spiritual life niya unta. Dili niya ma-experience. He's not able to live the unique spiritual life. He just lives by human viewpoint. Tawhanon ra. Tawhanon, kalibutanon rang mga pangunahon na iyang gigamit. So, going back to having happiness or how to be happy, ato naman ang gituki, ang usa ka magtotoo is able to experience God's happiness. Manigingan lang nato inner happiness. Kalipay nga sulod nun. Diya sa sulod. Kung siya makaabot na, makatungtong na sa maturity stage in his spiritual life. Human happiness only leans on the following: people, circumstances, material things. Maura iyang kasandigan. Maura na unsa iyang mahimo ug mo resulta human happiness. Kay gaagad lamang, ga base lamang sa mga tao, mga sirkumstansya o mga kabtangan nining kalibutana, material things. Apan ang divine happiness, inner happiness, leans only on the Word of God, metabolized
Bible doctrine. Hinumdumi, ang pagtuon sa pulong sa Diyos is one thing. But believing, accepting, and embracing Bible doctrine is another thing. So, sabtag yun na pagkayong prinsipyo. May isa kung ginayong hindi pa lang dugay, may mo magtuon ka, tibuk adlaw, apanoy pos. Mga manigin ni mo tuuhi. Wa man ni mo tuuhi, wa ni mo hangpa, wa ni mo dawata. See? Well, there's another English word, embracing. Unsa bot pasabot og embrace? Pag unsa? Ako lang nagigamit ng pulong nga pag kanang hangop. Okay? O paggakos. Of course, ug mohangop ka, mugakos ka man, di ba? So, imong tuuhan, dawaton, hangpon, gakson ang doktrina sa pulong sa Dios. So, mo na nga gimanduan, kitang mga magtutong gimanduan sa pulong sa Dios, be ye doers of the word, not only hearers. You see? Kinahanglan imong buhaton, gamiton, kanang pahimuslan. Doers. Tumana ang pulong sa Dios. Dili kay tigdungog ka lang. Okay? Hearer. Kutob na lagi sa left lobe of your mentality, of your soul. So, okay. Balik ta sa Colosas 3:10. Colossians 3:10 says, "And have put on the new man, which is renewed in knowledge after the image of him that created him." Now, he who is now in Christ is a new creature. This is not felt, dili kini kay mabati di mo, nga bago ka ng tao binuhat, dili. But it is the believer's current positional truth. Ang imong ang tinuod nga kahimtang nimo pagkakaron. I think that's the right Visayan translation. Current positional truth. Ang imong kahimtang ang tinuod mong kahimtang nining higayuna. Current. Now, well, it is your current condition nga you are eternally saved. Luwas ka na hangtod. Kaya gabarog man tas pulong sa Dios ay ang kamaturan siyang prinsipyo nga once saved, always saved. Kay di man mamakak ang Dios on sa iyang gisulti, iya magyong tumanon. Yes, He keeps His word. So if you believe in Jesus Christ as Lord and Savior, you are saved. Di na niya mabakwi, di na niya mabawi ba? At tingali mo yung kaumagasata. Di ba boy o niya? Di na lagi isyo ang sala, ninumdum ka. In salvation, remember this. I hope mga masilsil ni mo. When it comes to salvation, the issue is no longer sin, but unsa? Christ. Christ is the issue in salvation. What think ye of Christ? Unsa may mong pag tanaw kang Ginoong Kristo, unsa may mong nauna niya? You see? What think ye? No ni issue. Dili kang sala kay unsa man. Giyon sa mading sala. Gilukat na gani ang sala ni Ginoong Kristo. Giiyan ang gilukat, gibayra na nga tong dakong utang sa atong pagkamakasasala. Gibayran. Sa pagkamatay niya dito sa cross. Iya tong gibayran once and for all. You see? Kumplito. Mana ko nimong dugangan na insulto na sa Dios kay kumplito na gud hingpit na gud iyang gibuhat sa kaluwasan. Mo na ang uban ila ba nga insultuhon ang Dios nga igor ta mo tuo niya maluwas ta pero di ko katuo. Oh. Di ka katuo sa gisulti sa Dios, iyang gipasalig. Niya mo yung mura magkuwang pagodi atong dugangan o unsa may dugang mga buhat, magbinuutan, all of those things. Dili na.
Sa gisulti sa Dios diya sa Acts 16:31, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Period. Ayaw nagdugangi. Ano pa may imo pang dugangan? Di ba insulto na sa Dios? Kung makasulti pa siya, well, sama nila itong yung madungog. Makasulti pa yun ang Diyos maihog. Maora na akong pangayo, tugon, tuo hilang ang akong bugtong anak. Huwag ikaw maluwas. Ayaw naghisgot og uban pa. Kay ang tinod ko yung dugangan it negates salvation. Hindi ka luwas. Kasabot ka? Mauna nga. Mauna importante kayo ni mahinungdanon. Very, very important. Very essential in the Christian life. So, he who is now in Christ is a new creature. Dugdili kini nimo mabati. It cannot be felt, but it is the believer's current positional truth. So, it is the believer's current condition nga siya eternally saved. Luwas na siya hangtod. Kaya gatuo man kita, barog kita sa maong prinsipyo nga unsa eternal security. Dayo na nga kasiguruhan. And then, usa sa current condition, nato nga mga Kristohanon, we have been imputed God's righteousness. Gisuluban natas pagkamatarong sa Diyos mo nang nahimo natang unsa kanang gimatarong na. You see? Kung tanawon ta sa Diyos, dili naka hinukman. You are no longer condemned or judged. Kundi na matarong na justified na. Kana kung word justify, kung araw ko ng word nga justify, kuhaan ng just, I-F-Y. Okay? If, just as if you have not sinned. Mo ka ng justify. Gimatarong ta sa Diyos as if wa ta makasala. Kasabot ka? Justified. Mo ni current condition na to. Gawas pa niya na ang atungan tuwa na gisuwat na marka na dito sa Lamb's Book of Life. Kana as indication that you are qualified to live with God forever in heaven. Di na mapapas, di na mapa. See? And then gawas pa niya na gihatagan pa kita og katluag siyam 39 irrevocable absolutes. Okay? But you see in verse 10 diya sa Colosas 3, kini nagahisgot sa atong bag-ong unsa kinabuhi. It speaks of the believer's new life. Mao niya itong giingon nga life beyond gnosis. See? Life beyond gnosis. Sa butong beyond. Lapas pa. Sobra pa. Okay? Lampas pa sa pagka-gnosis. Kini ang life beyond gnosis, ipinosis believer ka na. O diha, ikaw makatagamtam na. Mapahimusla na nimo. Maka-enjoy ka na ni anang dynamic spiritual life nimo, the unique spiritual life, eusebia. Greek word eusebia means godliness. Now, diha sa versikulo 10, ang magtotoo is a doer of the word, right? Kaya magituman, iya magituuhan, iya magidawat, iyang gihangop, iyang gigakos ang pulong sa Dios. Ug karon, he is now a doer of the word, not only a hearer of the word. He is consistently, persistently functioning in his spiritual life. Consistently. Nagmakugihon, nagmalahutayon, nagmasubayon, nagmakanunayon. Ayop sakto na mga adjectives atong ipang
o adverb na nga atong igamit din niya. Aron maklaro gyud nato nga atong mga Bisaya or Visayan speaking o ato kining mo lagi na nga once in a while anatay Bible study nga pure English o most of the time it's a Visayan English doctrinal Bible study. So, ang usa ka magtotoo niining panahon, okay, is persistent in his residence, in his function, and momentum in the protocol plan of God. Sa iyang pagpuyo, sa iyang pagtuman, o sa iyang pagsibog ng tusunahan, pagbuylo siyang Kristuhanong pagkinabuhi, sud sa protocol nga plano sa Dios. He consistently and persistently studying, learning, and applying Bible doctrine every moment of every day. Matag gutlo sa matag adlaw. This is our life. Can't you realize that, fellow believer? This is supposed to be our life na karon. Mo na niya itong kinabuhi, nagikinabuhi. So, gikinahanglan nga konsistenta, persistenta sa atong pagtuon, pagtuon, pagkaton, pagtuo, o paggamit sa pulong sa Dios. Numdum ka, SLA, study, learn, believe, apply. Ato lang ang gidugang believe kay ang ato kong memory aid is SLA, study, learn, and apply. Now, so, ang magtutuo diya versikulo 10 is an epinosis believer. Hosto? Epinosis believer na siya. Now, balik na po sa Colossians 3:10. And have put on the new man that is being renewed unto knowledge after the image of him that created him. Now, being or becoming the new man, ang bagong kinaiya, new nature, kini nagaagad sa doktrina sa pulong sa Dios o sa pagpuno sa Espiritu Santo. It depends upon Bible doctrine and feeling of the Holy Spirit. Og nahibaw na po kung sabot pasabot nini feeling of the Holy Spirit. Ato ning sublion na pod. Kaya basing nakalimot ka, unsaon pagpapuno sa Espiritu Santo. Kini basic, pero makalimtan magunato mo nang balik-balikon. Okay? This is inculcation. Repetition, inculcation. Okay. Unsaon man nato pagpapuno sa Espiritu Santo? Unsaon? Kaya daghang mga pundok nga wa sila kasabot. Unsaon pag-filled by the Holy Spirit ang ilang pagtuo na ubang mga pundok dili nis pagdaot nila. Ha? Ang pasabot nato, ato lang ipaklaro nimo unsa gyoy lintunganay nga gipasabot sa pulong sa Dios. Feeling of the Holy Spirit is simply what? To confess your sins, admit, acknowledge, cite, enumerate, confess your sins directly to God the Father aron ikaw malimpyuhan. Unsa gisulti sa 1 John 1:9? If na condition kay if man mahimong imong ikumbisal mahimog di mao nang ibutang ang if conditional kana. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. I-appeal na itong nakalimtan nimo. All man. Mao na ang proseso. Okay? That's the process. Mao kanay paagi aron ikaw mapunan sa Espiritu Santo. Kaya di man makapuno ang Espiritu Santo kung nakakasala. Dili. Kinahanglan lagi, hawason ka ng mga saa. Flush them out from your life. Hawason. Flush them out. Pareho na nahas atong mga kasilya si flush ginang mga hugaw diha. Flush them out. Aron malimpyo ka.
sa dihangay ka malimpyo, that's the time God, the Holy Spirit will fill you. Fill. Punon ka sa Espiritu Santo. Mapuno ka. What's the other name for filling of the Holy Spirit? Control. Nga ikaw dumalahon. Kanang imong pangunahon na dumalahon na sa Espiritu Santo. Kasabot ka ba? Mao ka nang pagklaro nimo of being filled by the Holy Spirit. Being or becoming the new man. Bagong kinaiya, nagaagad lamang sa pulong sa Dios o sa pagpuno sa Espiritu Santo kanato. Mao na new man. Bago ka nang binuhat. Gigamit na nimo ang pulong sa Dios, ang huna-huna sa Dios. Ang unsa? Una-una ni Ginoong Jesucristo, 1 Corinthians 2:16. See? Og ikaw nagatubo diha sa grasya o kahibalo ni Ginoong Jesucristo. Segundo Pedro 3:18. Ato po nagsigbalik-balik aron di na po na nimo makalimtan gyud. Knowledge applied is epinosis Bible doctrine. Basta? Ang knowledge ba, imong nakatunan, imong nasabtan, imo na nang ma-apply sa dihang imong gituhuan. Kini ko gilaktod man lagi og knowledge applied is epinosis Bible doctrine. There is a process there. You see? O kita, atong klaro na nimo a while ago, nga dili ni mahimong epinosis, ang gnosis doctrine di mahimong epinosis until, not unless and until, imong tuuhan, dawaton, hangpon, gakson, you embrace this doctrine, gnosis doctrine, that's the time the Holy Spirit will function, mulihok sa iyang papel nga mao ang pagunsa, pag-metabolize, paggaling na niya aron mahimo na kanang unsa, kusog energy na diha sa imong kalag. Klaro? I hope na klaro nimo na. Adto ta karon sa Efesio 4:23 ngadto sa 24. Ephesians 4:23-24. It says, "And that ye be renewed in the spirit of your mind, and put on the new man," na po ng new man, bagong binuhat, "that after God hath been created in righteousness and holiness of truth." Adto sa 2 Corinto 5:17. 2 Corinthians 5:17, it says, "Wherefore, if any man is in Christ, he is a new creature. The old things are passed away. Behold, they are become new." Anawa, klaro man kayo ka na. Now, a Christian is being saved and becoming spiritual nature. Okay? A person in religion, tanawa, is becoming in order to be saved. No, atong ipaklaro nimo niya. A Christian is being saved and becoming spiritual mature. Okay? Niya na po usab ang atong okay? So, atong ipaklaro again. A Christian is being saved and becoming spiritually mature. Mao kani ang about being saved and becoming spiritually mature. A person in religion, diha sa religion, is becoming in order to be saved. Ang buot pasabot ko nini in simple language. In salvation, in the true salvation, ingnon lang nato ini. Let's reward this. To be saved, okay, aron ka maluwas, ang kaluwasan humana. Kung imo nang tuuhan nga humana, kung imo nang dawaton nga humana ang imong kaluwasan, nganong nahuman man?
gihuman man, gituman man ng Ginoong Kristo ang imong kaluwasan. That is Christianity, kanang baruganan. Whereas in religion, sa relihiyon lahi, salvation has to be done. Ang kaluwasan, kinahanglang buhaton pa. Imo pa ng paningkamutan. You see? Nakita nimo ang diferensya. In Christianity, a saved person, he is being saved and becoming spiritually mature. Na siya kahigayunan nga makakabot pagka-espirituhanong pagkahamtong. Apan sa relihiyon, ang usa ka tao, di man luwas ang naa sa relihiyon. Una tingali, of course, di ka may kaingon outright nga. Ang naa sa relihiyon di luwas. Naarabay daghan nga naa sa relihiyon nga luwas na. Apan nagtuman sila unsa pa ilalom sa relihiyon. So, disiplinahon sila sa Dios, kaya anak man sila sa Dios. Okay? So, ang tao nga naa sa relihiyon is becoming in order to be saved. Ayaw naklaro ni mo ni. In religion, salvation has to be done, has to be achieved. Apan diya sa Kristyanismo, in Christianity, salvation has already been done. Now, salvation is equal opportunity. Anybody can be saved. Dosto? Every unbeliever is savable. Luwasunon. Okay? Now, anyone is savable. He or she may be white, may be black, may be brown, may be yellow, or unsa yang ethnic background, irregardless of culture, gender, economic status, education. He may be educated or uneducated, etc. These people are savable. Okay. Balik ta dito sa Colossians 3. Again, Colossians 3 says, if ye then be raised, or be risen rather, if ye then be risen with Christ, seek those things which are above, where Christ sitteth. Murag mo, hisgo ta puta juta ining eleksyon. Well, ato laning lakbitan, election is the expression of the sovereignty of God long before the world existed or anything existed. Sa wa pa kining tanan, ng kalibutan, tanan, sa kawanangan, basta ang tanan. Wa pa ang tanan, gi-elect ka na, ikaw nga magtotoo. Kaya ang election, mao ni kanang pagpakita sa pagkamakagagahom sa Dios. It's the expression of the sovereignty of God. Kini iyang gibuhat kini, gi-elect ka, gipili ka, sa kanya tunwa pang tanan. God the Father had willed the best for you, believer. Mao na iyang kabubuton. Ang iyang yung tinguha, kabubuton, mao nga hatagan kas the best. Mao na ang iyang plano alang sa imong kinabuhi is the best and the highest. Numdum ka? Numdum pa ka sa description sa plano sa Dios. The protocol plan of God is the best and the highest. In fact, it is problem identifier, problem anticipator, problem preventer, and problem solver. Gawas pa nini, nainumdum pa ba ka sa definition sa protocol plan of God? A right thing done in a wrong way is wrong. A wrong thing done in a right way is wrong. A wrong thing done in a wrong way, labaw ng wrong. Only a right thing done in the right way is right. Mao ka na definition sa protocol plan of God. Mao na ang kinanindutan, kinalabwan, way makatupong sa plano sa Diyos. So, question,
Did God already know who would believe in Christ and who would not believe? Ako kang pangutanon. Nahibaw na bagyod ang Dios nga kinsay mo tuo kang Kristo, kinsay dili. Nahibaw na ba siya? Of course, a big yes. Yes. God's sovereignty and omniscience already knew in eternity past. Naibawan na nilang tanan. Kinsay mo tuo, kinsay mo salikway. Naibawan. Ikaw karon nga dili magtutuo nagpaminaw niini. Naibawan na sa Dios kaniya tungwa pang tanan. Naibawan na niya nga ikaw di mo dawat. So kay di man ka mo dawat, di ka luwas. Gusto? Mao na nahibawan na sa Dios. 1 Timothy 2:4, He wills, kinsa man He, ang Dios. He wills that all men be saved and to come unto the knowledge of the truth. Mao na kabubuton sa Dios. Dili siya buot nga naay malaglag. Kay kitang tanan, mga kaliwat, tas mga nangalaglag. Fallen race. Tungod sa atong mga unang ginikanan sa ilang pagsupil nila sa Dios dito sa hardin pa. You see? So, 1 Timothy 2:4, He wills that all men be saved and come to the knowledge of the truth. Dugangan pag yun sa 2 Pedro 3:9, God is not willing that any should perish, but that all should come to repentance. Dili siya buot nga naay malaglag. Ang iyang kabubuton mo nga ang tanan unta maluwas. Kanong na may unta? Tungkol ka na may kabubuton ang tao. Unta. Kanang hopefully. Apan, naibawan po sa Diyos ang tanan, di ka mo dawat. You see? Karong panahon na, mao lagi itong niata din sa age of apostasy. Hinumdong ka sa age of apostasy. Hinumdong ka sa itong explicar nimo. Word apostasy, in English na. O ato na lang lagi transliterate sa Bisaya o apostasia. Apan ang original gyud nga pulong is apostasia. Apo means unsa? Departing from. Departing from ang apo. Whereas ang stasia, standing. Kung tapuon na nimong duha, standing, unsa? Apart or departing from the truth. Mo na ilang stand, mo na ilang baruganan. Apart, layo, departing from the truth. Apostasia. So kini nga atong age, kini nga atong panahon, age of apostasy. So ayaw nagkatinga nga daghang mga negatibo ning kalibutan na. Daghang di muangay pulong sa Dios. Daghang unsa dili mo tuo kang Ginoong Hesukristo nga mao'y manluluwas. So mao ni kay mao man kini ang kahimtang, mao nay trend karon, mao nay unsa na mao man ay ingon ta lakaw daghan sa panahon din unsa ang Dios kanunay nagpahimangno gyapon, nagahatag gyapon ang Dios sa kahigayunan, napay chance. You see? Nanumdum ka sa Amos 8:11, behold, naay unsa, naay kagutom, kauhaw, dili kagutom sa tinapay, dili kauhaw sa tubig, kundi kauhaw, kagutom sa pagtuon sa pulong sa Dios. Maabot na, mamakak bagod ang Dios. Tumanon man yun sa Dios. Na imo pa bilang huwaton, na maabot na. Huwag na ibawa ka ba nga kining atong panahon, sama ni panahon ni Noe. Namdom ka? Panahon ni Noe? Noah sa in English. Noah, maura to'y unsa. Hupong kanto puno siya sa doktrina. Maura ka to'y unsa.
kanang gikahimutan sa Dios ngadtong panahon niya. Mao na nga gisugo si Noe pagtukod og arka, pagtukod og barko. O hingon po siya nga sa manako tukora Dios. Adto si bawas bungtod. Ha? Nahingang ha si Noe. Dios si ginahugsang yaw ning mga tawhana di mo mutuong labaw na silang maingog saan naman is Noe buang-buang naman tayo niga tukod og arka dito si babaw sa bungtod saan man na paglutaw o may tubig dito si babaw sa bungtod. So wa na mo question si Noe. Okay Lord, yes sir, ingon si Noe. Sunod siya, tukod na siya sa arka. May gisultihan sa Dios ngayon abot sa 40 days and 40 nights sirhe kamurang imong pamilya makasud sud mo dito si Noe iyang asawa, tulo niya ka anak laki, tulo ka binaji. Pila na sila? 8 ray nakasud sa arka. Kadtong arka nagahulagway kang Ginoong Hesukristo. Kay kadtong arka haus sa repultahan. Kadtong pultahan nagarepresentar kang Ginoong Hesukristo. I am the door. He who enters in will be saved. Diba na? Bersikulo niya na. So, sud silang 8. Tanang mga tao negatibo nga biay-biay o ridicule Noah, di mo tuo sa mensahe sa maing balita sa kalawasan. Tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. Tuo Noe. Yun ang mga tao. Negatibo. Karong panahon na maupod na. Kasabot ka. Samtag yun na. Ni atas panahon. Samas panahon ni Noe. Ang mga katawan wa negatibo. Ila lang yung isalikway, ilang iwakli ang kabubuton sa Dios. Why pagtuo sa Dios? Why Dios? See? Mga nang nakadaghan ng mga atheist. Atheist means, ano sa? Atheos ka na ang original nila. Why Dios? Magka na mga agnostics. Wa gani mga kaibalo bahis kamaturan. Puro ni mga puro ni mga sayop. Lie ni Satanas. Di man ni nga duha ka ahente o two agents nga who are on sa in conflict. The camp of God, kampo sa Dios o kampo ni Satanas. Kaya nagsugod kini sukad pa sa sa supak ni Lucifer. Kaya gusto siyang mahimo sa Dios, mahimong Dios. Na karon nagkainit na kining away sa duha ka kampo, niyatas taliwa, papilion ta. Okay? So this is what we call in the doctrinal term angelic conflict. Na ay kanang panagbingkil. I hope binisaya, sakto na binisaya. Na ay panagbingkil sa duha ka kampo. Kampo sa Dios, kampo sa kaaway sa Dios, nga si Satanas. Kita papilion natas taliwa. Unsa may pilion? Kampo bang Satanas? Kampo sa Dios. Ato kapang kampo sa Dios din, paluwas. Mao ni ang punto nga itong gidani mo. Aron ikaw makaunsa sulod sa protocol nga plano sa Dios, which is the best and the highest, o ikaw makatagamtam na kay kahigunan, you are a potential winner sa diha nga ikaw maluwas. You are a potential winner. May puruhan ka. Kay duha man po yung pilion. Human ka maluwas, pili na po ka. Mutuman ba ka sa sugo sa Dios pagmando niya nga patubuon niya ang imong kalag. Aron imong matagamtaman, imong ma-enjoy kining dynamic spiritual life na itong gisgutan.
ato ning ipadayon ugma. O gidapit ka gihapon pagpakiguban ni atong Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Magampo ta. Amahan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo. Nining imong padayon gyud paghatag kanamo sa imong kamatuoran. Nga mo mo magamit sa mga adlaw-adlawng panginabuhi. Wala kami mahimo kung wala ikaw. Wala kami mahimo kung wala ang imong pulong. Karon nga kami nagapadayon sa pagtuman, pagsubay sa imong kabubuton o Diyos. Maamo nagyong matagamtaman ang unsa ka kulbahinam, unsa ka mabulukon ang espirituhanong pagkinabuhi. Taliwa niining kadaghan sa mga suliraning kalibutana, mga gumunhap, mga pagsuway. Kining tanan o Diyos, dili ibali ko ng imong pulong ana sa among kalag. Kay kini mao man ang your lamp unto my feet and a light unto my path. Daghang salamat nini o Dios, ang ngalan ni Ginoong Hesukristo among manluluwas. Amen.